Unya miadto si Jesus sa yuta do sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tin-unan sumala sa mga tawo. Kinsa man ang anak sa tawo? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana, "Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" Ug mitubag si Simon Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi." Gingnan siya ni Jesus, "Bulahan ka gayud Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala maabot kanimo pinagi sa bisan unsang tawo hanong pamagi. Ang akong Amahan ngadto sa langit mao ang naghatag nini kanimo. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gyud makabuntoy ni. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot sa didto sa langit." Unya ipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tin-unan nga dili isaba kang bisan kinsa siya mao ang Mesiyas.